Mayong adlaw mga higala, aniya kita karon diri sa Purok 1, Saray, Salay, Misamis Oriental aron sa pagsubaybay sa maong gipahigayon nga medical mission nagipanguluhan sa Victoria family ug sa Saportisa family. Ug usab sa ato ang Honorable Nicodemo Zambrano. Sa tuig 2024, Oktubre 20, adunay gipahigayon ang mga medical missionary volunteers sa Purok 1, Saray, Salay, Misamis Oriental. Alang sa libre nga serbisyo sa mga katawhan, adunay libre nga serbisyo sama sa massage, haircut, sugar test, uric acid check, eye check-up, ug free reading eyeglasses. Free usab ang atong consultation pinaagi sa mga natural remedies and counseling, vital signs check, karada scan, feeding program, ug uban pa. Diin atong makita ang ubay-ubay nga mga katawhan nato nga malipayon ug mapasalamaton sa mga serbisyo. Ako nagpasalamat ko sa Ginoo nga nay misyon gihatag para mahibuan akong sakit. Nya nahayagan ko sa iyang gipanghatag nga mga resita nga idili sa ako. Ako si Danilo Dalauta, usa ka kagawad sa Barangay 1. Nga nakalako og pasalamat sa ilang medical mission sa among igsuon taga SDA nga kami naka-serbisyo sila sa among barangay. Daghan salamat. Maayong hapon sa tanan. Salamat kayo sa medical mission nga gi-held sa Barangay Saray, Purok 1. Nga gipanguluhan ni Brother Errol, kauban ni Pastor Arellano nga nagmalampuson ta sa gihimyo nga kayuhan dinhi sa among barangay sa Saray, Purok 1. Ikaduha na ni nga higayon nga inyong gihimo sa among barangay. So kinasing-kasing among itunol ang pagpasalamat sa mga kayuhan nga inyong gihatod. Daghan kayong salamat sa inyong pagsuporta, labi na sa mga katawhan nga na serbisyo sa among barangay. Mayong hapon. Ang medical mission nagahatag og kaayuhan alang sa mga katawhan sa Purok 1 Barangay Saray. Pinaagi sa pagkat-on sa insakto nga lifestyle ug mga paagi sa natural remedies nga konsultasyon. Iusahan nato sila sa pag-ampo aron nga silang tanan mamahimong atong maduol diha kang Kristo. Kini si Siljan Ray Marianas alang sa Adventist Light Media Report.